rindiran sa Ginoo kay kabalo man siya nga gitemp lang ta. Gitintal lang ta ba, wala pagyud ta nakabalugod ka ng ano gyud sa Ginoo, pero sila kabalo naman gud sila. No, mao nga sila nga o sige, mauday na inyo ha, dili mo diri gusto sa langit. Dili mo magpa-under sa kuha. Di mo kay gusto mo mulabaw sa kuha, then na dili na ko kinahanglan ang inyong ano pag ano mo. No, layas mo diri sa kuang kaharian. So mao nakadili sila mosunod, dili sila mosunod, no? Dili sila mosunod sa Ginoo, sa rules sa Ginoo niya. Naa na sila sa langit. So mao to wala na sila pag-asa. So gidistant sila sa Ginoo nga mawala gyud sila. So pero gipa-enjoy pa sila sa Ginoo, no? Gipa-enjoy pa sila sa Ginoo. Mao na ang kakaron diri ang tanan nagkontrol sa tua, maski ang universe, maski ang mga scientists, wala man gyud na nagtuog mga Ginoo kay ang mga kasagaran sa mga wise people by studies yun na sila ginaano nila ang mga facts, ang mga observation nila, no, nagasalig sila ana ba, no, pero masking sila mag-ano man pud sila giunsa man ni pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan, ang universe. Dili maka-explain ang mga scientists ana, mga astronomer, ay mga astronaut, mga kinsang mga ano nga nakaadto na dito sa universe. Wala gyud maka-explain sa ilaha kay masking sila nihanga sila sa perfect kaayo nga pagkahimutang sa mga butang nga naa dito. Ngano maning ano sun, dili man ni sila magbinanggay, mga earth, ang mga moon, dili man ni sila magbinanggay. Ngano man kining mga ano sa kadaghan nila, nganong dili man sila magkaanuhay, no? So mao na siya ang ano niya, hanay kaayo ang ano dito sa kalawakan. So masking ang mga wise men dili sila maka-explain kung ngano man nga ing-ani ka pahimutang ang tanan. Masking kita sa lawas nato, masking sa lawas sa mga hayop, masking sa mga tanom, no, sa mga tanom kinsa may nagakontrol ani, no, kinsa pa sa atoa nganong gihan-ay man pag-ayo sa Ginoo, mata, ilong ug mga bituka, mga stomach nato, tiyan nato, heart nato, function sa baga, function sa dugo, function sa mga ugat-ugat, unsa man ni kinsa may nag-ano ani perfect kaayo ang pagkabuhat, no? Pero nganong nay mga abnormal, it's because ang kasagaran nay mga abnormal, it's a curse. So nganong nay mga curse, nganong nay mga abnormal nga mga tao nay ibang gipanganak sila nga wala ang tinain nila, mostly sa sorbi. Kasagaran mga bata nga gipanganak nga abnormal is ilang mga ginikanan abusado sa lawas. Mostly katong mga ginikanan nga sigig drugs, sigig inom, ang ilang mga anak paggawas masakiton, way lubot niya, may iban na depekto sa heart. It's because sa sala sa tao kay pabaya man sila. Nya karon i-blame nila sa Ginoo ang ilang mali. Ano, ngano man na ing-ani akong anak? Nganong abnormal man ni akong anak? Ask yourself. Nganong abnormal imong anak? Do you believe kanang nipalo ba ka sa kabubuton sa Dios? Wala. Pangutan-an yung mga kaugalingon nganong abnormal inyong anak, nganong gipasakitan mo sa inyong kinabuhi, pangutan-an inyong kaugalingon kay kamoy nay mali, dili ang Dios. Kay ang Dios gibuhat niya ang tanan perfect. Gibuhat niya ang tanan, pero kitang mga tao mao'y ni guba ni ini. Ang kalibutan kaning adto si Adan ug Eva, gipapuyo sa Dios sa paraiso. Pero unsay gibuhat ni Adan ug Eva? Nisupak sila sa Dios, mao na gipagawas sila sa paraiso. Ug didto sila nagugmad na sila. Ang babae imbis manganak ang babaye, wala untay sama kakita mo manganak ang mga mananap. Dili nila kinahanglag doktor. Ang mga hayop manganak, ang mga pato manganak, manganak, wala sila'y kinahanglan doktor, pero nganong ang tao magkinahanglan jud doktor. Kinahanglan jud nga nimo alalay niya og grabing kasakit ang maantos because it's a curse. So kaning mga hayop wala man ni sila'y mo nagidili tugtan sa Ginoo makig-communicate ang hayop ug ang tao.
Kani adto, yes, pwede pa siguro. Pero karon dili tugtan kay tungod ang kaning mga hayop, kung mga matay ni sila, dili man ni sila anon sa Ginoo. Kay kita ramang mga tao ang nakasala, dili man ang mga hayop. Pero kay tungod lagi sa atong mga napagan sila, mao na kita mga kay ta, bangista sa mga hayop. Pero kana sila makasulod pa na sila sa sa Ginoo kaysa atoa. Nya karon i-blame nato ang mga kamalian nato sa Ginoo, nganong nag-antos mo, nganong naay kamatayon, nganong kalisdanan, kasakitan, nahimong dautan ang inyong kinabuhi niya ang Ginoo ang inyong i-blame. Wala mo nituman sa kabubuton sa Dios. Sumaw na karon inyong i-blame ang Ginoo. Nga kamura may nagbuhat og sa inyong kabubuton. Mao na iba ni mga sila, mga man ang nangamatay ang mga maayong tao. Are you sure nga maayong tao to sila? Unsa mang klaseng pagkamaayo ang imong gitan-aw sa usa ka tawo nga maayo siya? Ang usa ka maayong tao dili lang kay tungod gihatagan ka, gianuhan ka sa imong mga gikinahanglan, dili ing ana ang maayong tao sa Ginoo. Ang maayong tao sa Ginoo kanang nagtuo ug nagtuman sa tanan niyang kabubuton, mauna ang maayong tao sa Ginoo. Og dili lang tong walay ni dawat sa Ginoo, kadaghag mga maayo nga mga atheist, kadaghag mga maayo nga mga nga nagsimbag mga dios-diosan pero gi-ex gani na sa Ginoo. So ang maayong tao para sa Dios katong nagtuman sa tanan niyang kasuguan, mautoy maayong tao. Para mahibaw-an ninyo, dili kay maayo siya kay nanghatag siya, maayo siya kay malumanay siya mo istorya, maayo siya kay kanang maayo siya mo abi-abi, dili na maoy maayo. Ang maayo sa Dios nituman sa tanang kasuguan sa Dios. Mauna ang tinuod nga maayo. So, maunangin ko sa inyo ayaw mo pag-judge kay wala man mo kabaluon sa judgment. Dili mo mahimong judge. Kay di mo kabalo, kung di mo mutuman sa kasuguan sa Dios, di mo mahimong judge. So, mauna ang atong mga kasakitan, atong mga ayaw ninyo i-blame sa Dios. Unya karon magkinabuang ang inyong kinabuhi ug i-blame ninyo ang Dios. Mauna ang Dios dili makig sa tuwa kay balaan manggud siya, dili siya gustog mga hugaw. Ang Dios nato is balaan. Dili siya gustog masking gamay lang nga sala. Mauna kani adto sa panahon ni Moises. Sa dihang midwell ang Ginoo sa ilaha. Walay basta-basta makasulod sa presensya sa Dios. Maski nga mga pari, mga pangulong pari kani adto sila Aaron, sila katong mga anak ni Aaron. Mao tong nangamatay tong mga anak ni Aaron kay tungod naglaspas tangan sila sa pag-alagad sa Ginoo. Gipatay dayon sila sa Ginoo. Kay dili gusto ang Ginoo yaga-yaga nga pagpangalagad. Dili gusto ang Ginoo nga nimuduol sa iyang balaang dapit nga mga walay paglimpyo sa kasing-kasing. Ing ana ang atong Ginoo, mao na kita kung mga mao gay ingon ko sa inyo kamong nangamatay nga wala ni tuman sa kabubuton sa Ginoo ug tanang proseso sa Ginoo niya moingon mo adto mo langit. Wa jud mo kaabot didto. Kay dili ing ana ang saging harian sa Dios. Kay ang mga anghel gani nga nakasala gipanglabay na sa Dios. Gipanglabay na sa Dios ug dili sila makasulod sa presensya sa Dios. Ug mao na nga akong giingon sa inyo mao na nga mutuman ta sa kasuguan sa Dios para mahinlo ta. Mao na ang Ginoo biyaan na lang unta taniya. Kani adto sa panahon wala pa si Moises, biyaan na lang unta taniya. Pero dili kay naluoy siya siyang mga kay nay mga katawhan niya nga dili tanan mga dautan. So, nangapangita sa iya pero kay nahanglan lang nila ang iyang tabang. So mao na ang iyang Holy Spirit, mao na nagalig-on sa tuwa, nagatudlo karon kay dili man basta-basta mo ari gud ang Ginoo, kay kung moari ang Ginoo, patay tang tanan. Mao gini ko sa inyo si Jesus Christ inigbalik niya, ayaw ninyo panganduya nga daghan pag makasasala, kay sigurado lusaw mong tanan. Mga lusaw ta. Mga lusaw tang tanan kumubalik si Jesus Christ masking layo pa siya. Naalan siya duol-duol diya sa kawanangan. Ang tanang makasasala mga sunog na. Naay mga wala nag-confess, wala naglimpyo sa ilang kaugalingon, sa ilang kasing-kasing, sa ilang hunahuna patay. So dili pwede nga makaduol ta sa Ginoo. Ingon ko sa inyo balaan ang Dios, dili basta-basta. Dili siya ang Dios nga kanang inyong ginagunit-gunitan, ginaampuan ninyo, ginahaluk-halukan, dili na ang Ginoo.
No, ang Ginoo Spirit. Walay basta masking isa makasulod sa makaano sa iya nga wala nagputli. Tanan magputli gyud. Mao na gani ko ingon ko sa inyo si Jesus Christ maski moabutay na nga atong Ginoo, tan-awa ang kalibutan magubot. Kay nga naman, pag ang kalibutan puno sa kahugaw, sunugon niya. Kay sunugon niya ang mga dautan, ang mga hugaw. So dili pwede kay purifier ang Ginoo kanang ano siya, kanang sama siya sa kalayo ba. Ang iyang himaya sama sa kalayo. So kung tanang mga hugaw sunugon na niya, mao gani na kitang mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon muduol sa Ginoo, gina-purify, ginalimpyuhan, gina-sanctify. Dili lang siya ginadokdok, dili lang siya ginaano pa jud na siya ginagaling para makuha gyud ang tanang ano sa iyahang kasing-kasing hugaw. So mao na nga ang tanang Kristohanon mo ano gyud sa test, trial. Naadyoy test and trial ang Kristohanon. Walay Kristohanon nga nahimong ayahay in the first place. So tanang mga Kristohanon mosunod sa Ginoo, naadyoy trials. Kay ang iyang kuhaon katong mga daot sa atong kinabuhi. So naay grabing ano didto, naay grabing pagkiskis, naay grabing paglimpyo, pagbrush, grabe. So kay kuhaon sa Ginoo ang tanan-tanan nga mga hugaw sa tuang pagkatao. Dili kay mo ingon mosulod na kung Jesus Christ, pipadayon ka sa imong kinabuhi, dili. Dagan kag i-give up. May i-give up jud to nimong mga dili kahimutan sa Dios. No, maskin pa tay kung unsay nakababag sa imuha, ipag-give up na sa Ginoo sa imuha. Pero i-learn ka niya unsaon na nimo. Actually is dili man i-give up ang katong mga ano, kanang tudluan lang kaniya unsaon pag-manage nga matama. No, dili man na siya kanang give up. Tudluan lang kaniya unsaon pag-manage ato kay kani adto wala ka kabalo ka manage. No, ang imong pag-manage, for example, kani adto nagsimba ka sa mga, okay, mag-ano ko sa 10 Commandments, kani adto nagsimba ka sa mga Diyos-Diyusan. Ikaw, kailamang ka nga na kay Ginoo. Na kay Ginoo, pero karon ang Ginoo, yes, tinuod nga na Ginoo, pero dili ng mga makita nimo nga ribulto. So, mao na iyan ang walaon, pero naagyapoy Ginoo. Mao na nga, musimba gyapon ka sa Ginoo sa espiritu sa kamatuoran, pero wala na yung mga ribulto, wala na yung mga ano. Kani adto, sa adlaw igpapahulay, wala ta kabaluan na. No, wala ta kabaluan na, wala ta ka ano ana. So kani adto nga nagsige pa ka kanang bag-o pa ta, pero meron kay kabalugay mo na explain ako nga nalimbungan pa ta. So later on, no, sa adlaw igpapahulay, karon kani adto ako di kay ko magsimba. Kaya di man kita magsimba kay busy tatanan sa tuwag kinabuhi adlaw-adlaw sig unsa ray buhaton nato. I-manage na sa Ginoo. So sa adlaw igpapahulay ay kani di ay kay kani ato adlaw igpapahulay kamo sige man mo panghubog. Sige mo inom-inom, mag-date mo dito sa gawas, mag-unsa mo, mao kay rest day ninyo, kay rest day karon. Walay trabaho, mag-inom ta, mag-celebrate ta, maligo tag dagat, maun na. Pero karon imbis sa adlaw igpapahulay diri lang ko sa balay, mag-ano ko, buhaton ako ang ano sa bahin sa pag ano, kung katong kani adto nga wala pa ni na-rebuild sa Ginoong adlong igpapahulay mo simba gyud ta. No, sa una kay wala man tay simba, boy pakialam kay adto tag dagat, adto tag ano, kay wala pa man ta kabalo. Unsa di ang adlong igpapahulay? No, ang atong rest day adto tag dagat, adto inom-inom ta, biyahe tag asa ta mo adto. So mao na siya. So pero karon nga nakabalo na ka sa Ginoo, imo na siyang ibutang sa pagsimba. No, sa pagsimba man to kay mauman tong nakagisnan. Ug maupod ang majority nga teaching. Pero karon di ay sunay correction ang Ginoo nga kinahanglan kung pahulay ta. Tanan walay trabaho. So mao na siya nga ginahanay lang sa Ginoo ang atong kinabuhi. Kani adto pag mag-away mo sa imong bana, moingon dayon kag abyaan ti ka, mangita kog lain, no? Mag-ano mo pero karon imong dawaton masking unsay batasan sa imong bana. No, iampo na lang nimo, sige lang, unta mahimong mahapsay among kinabuhi. No, kani adto daghan kag makita nga mga mali.
Masking ano, pero karon mayon ka sige lang ayuhon gyapon ni sa Ginoo. Basta ang importante kanang naang kalipay, no? Masking walay daghag kulang, pero naang contentment. So gina-arrange lang sa Ginoo. Kani adto gusto jud ka perminti nga na jud ko'y kwarta, gusto ko kanang na jud perminti nya kung bana pag mo ano di makahatag og daghang kwarta, mag ano na kong ulo, mag ano nang ako ang ano magsiyaw-yaw na ka, pero karon pasalamatan na nimo unsay mo abot sa inyo ha, no? Importante maayong panglawas, makakaon mo, maano mo, ano ang inyong pamilya, mauna na siya i-arrange sa Ginoo ang atong kinabuhi. Dili pareha kani adto, masking naigdaghan yaw-yaw gihapon ug unsa lang ang pang-anuhon, no? Pero kung naa na ka sa Ginoo, masking unsay mo abot sa imuha, ang importante hapsay inyong pamilya ug ang kalinaw naa ihapsay na sa Ginoo tanan. Kung kani adto grabe kag manungo, tagaliso nimo, grabe yung mga ana dayon ang mga baba, pero karon pag naa ka sa Ginoo, imong baba imo na jung anuhon, no? Control na siya, dili na siya basta-basta mo patakag istorya, mag ano na siya, masuko man pero nanay pagpugong, dili na tong parehas sa una nga YAW mo lalala, grabe, no? Nya tungluhon pag yun samot, grabe ing ana. So kung naa na ta sa Ginoo, ginakontrol ta, so naa na siya ano nga nay ano sa atuang kinabuhi, sa atong mga baba, no? Kay tungod ginahilinisan sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug atong hunahuna, so tabangan ta sa Ginoo nga makapugong, so dili pareha kani ato grabe, no? So naa na tay mga kani ato ang atong mga priority dili gyud kabubuton sa Ginoo. Pero karon ang mga priority na to is para sa kabubuton sa Ginoo. Kani adto gusto ko magsugal, hala mag ano ka luling hayaw. Oh, pero karon dili, mag-meditate, mag-ampo. No, mag-ampo, maminaw og mga worship song, magbasag Biblia sa mga pulong sa Ginoo. Kani adto hala lakaw dito, lakaw diri. So ing ana ang kinabuhi sa mga wala gyud nakaano sa Ginoo. So karon han ayon ta, sumaw na daghan kag nya nay iban kay dili man na siya mabasta-basta mawala sa uban. No, mao nang iban mag-struggle sila, lalo nagkanang sugarol pa ka. No, sugarol pa ka la, nay ano didto, ikaw dili na pero naa pag ana, nay something struggle ka nya pagkahuman na pud nimo ana, mura kag kanang makonsensya, Lord nganong ako man dapud tong nabuhat, Lord ana na pug ka. So na struggle dili pareha kani adto nga pag ana pag humagtong it's human og sugal, daog o pildi, ano lang wala lang, no? Pero pag nana ka sa Ginoo, pag humani mo ano nang konsensya, no, Lord nganong nabuhat man ako to, naing ani murag di na jud ka, pero ani kay sayang man tong ano no. So pero katong wala pa kita sa Ginoo, dili ka sayangan sa kwarta, pati sa inom. Kani adto la sige inom sigarilyo, inom. Pero karon kung naa ka sa Ginoo, sayang tong kwarta nako Lord ana may pag ako tong gipalit og bugas, may tong akong gipalit og ano. So ing ana na siya pag naa kay hunahuna sa Ginoo. So daghan kag mag-give up, no? So daghan kag ginatarong manggod sa Ginoo, ginatarong sa Ginoo ang atong kinabuhi. So mao gani na karon pod, mao gani ni diri sa government nganong ang Ginoo gusto niyang i-take over ang balaod sa government. Kay dako kay impact ang government. Actually, is dako kay impact ang government sa kinabuhi sa tao o sa influences sa mga katawhan. Kay ngano man, pares aning mga sugalan, okay? Casino, mga unsa pa, bay ating mga lottery. No, dako kay na siya whatever nga mga unsa, kay kana sila nagaano maguna sila mga taxes, so kailangan na to ang ano po taxes, no? Pero kung wag tangon gina sila, walay mga impluwensya nga sugal, kay ang government is law enforcer. Pag moingon ang government nga dili na kailangan mo tukod og casino, ayaw pagtukod. Kung dili kinahanglan magtukod og mga clubs, dili kinahanglan og dili gyud na matukod. Kung dili pud ta pwede mamaligyag mga ilimnon, dili gyud na siya pwede maano ang ilimnon, pati ng mga sigarilyo.
Pati ng mga sigarilyo, pag moingon ang government, no, di gyud na maano. Kay ano naman na dakpon man. So dili gyud na siya ma-implement, dili gyud na siya ma-establish. No, so pati ning mga clubs, dili pwede basta na inuman ni mga unsa dito nga mga ano. So para walay mga prostitution, walay mga bijoke, walay mga ano. So wala gyud na siya. So mao na ang giingon sa Ginoo nga kinahanglan limpyuhan ang makabalo ang government sa kabubuton sa Dios. Kay ang government is sila ang law enforcers. Ang Ginoo may magtudlo sa mga spiritual leaders to interpret sa kabubuton sa Dios para mahatag sa mga government, para sila mag-enforce. So para ipatuman. So para malimpyuhan ang atong nasod kay kaning mga clubs, kaning mga sigarilyo, kaning mga inom, mga sugal is mao ni siya ang number 1 na kaapekto sa kinabuhi sa mga tao. Maskin pang moingon ta nga mao nang ibang mga batanon, bata pa kabalo na mo sigarilyo. Nganong karong mga batanon kabalo na mo inom. So dili nato na maano sa atong mga young people kung nagpadayon ang government sa pagpaano ana. So kay naagyud na no dili gyud na siya maano. So dili gyud na siya ma-control kung dili gikan sa taas putlon. So kung dili nato malimpyuhan ang atong nasod, bahay na sa mga sugal, sa mga kabaret, mga inom-inom, suka ng ano, bahalag dagko nag-tax, dili ta ana. Kay makadaot man lang sa kinabuhi sa tao. So mao na ang inyuhang pagkamatarong is wala na inline sa Dios. Ug unsa ang kasagarang ano sa mga kagubot? Inom. Okay, number 1 jud kasagaran nagahatag og crimes is ang pag-inom. Kay mostly ang mga tao mabangag ng utok, mag-drugs ng uban. Sabayan man na nilag drugs ang inom nila. Pagkahuman kay maturirik ng mga utok, pati karon ang mga ilimnon nato nanay mga sagol nga mga ano makabuang. Sumaw na kasagaran daghag ma-rape, daghag mapatay tungod sa inom. Pero wala ta kabaluan na.